happy birthday ni Tita Magding Ivanes. Happy birthday. Inaot nga dagang pang birthday ang mulabay si mong kinabuhi, madam. Ako ang birthday gift ni mo, maorag yun ni. Alas 11:48 na. Happy birthday ni Madam Magding Ivanes. Inaot nga dagang humba sa lamisa. Sa mga taga Motor Star. Diyan natapadan diya sa 24 store. Ano na naminaw sa to ang programa mga igala. Mga taga Motor Star diha. Kumusta? Ito yung pagpaniod to. Sudan sa litrang P o B pero usa ka klase mga igala. P as in Papa, ang B as in Boy. Pero usa ka klase ra ni atong sudan ha. Gahapon pa ni. Napantos na guro ni.